Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalan-on nga espirituhanon alang kanamo. Dahil ni ka Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kagikan sa imong kamangihatago na dawat na mo kinikamong gihalad kanimo ang Ginoong abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Mag-exul, mag-ampu.